RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano ba daw siyang kaagi karon? Makaning sa kababay nga taga Lapu-Lapu City, Cebu. Nga magtatampo, nagdasangan nga siyaya. Shaya, pasaylo ako. Gawas na ka, JP. Gali na lang kayo pamugos di mo nga akong kaugalingon. Gawas na mo sa akong best friend. Unta pagbalipayon mo. Shaya. Sukat gan kabuag ni JP. Wala ko mahigog mapag-usap. Igor ako makikling-kling sa mga laki nga maabot sa akong kinabuhi. Ako galon saan makamove on ko. Ang sige kong travel. Pero hangtod ron. Sige gapon kong stalk sa Instagram. Ay. Happy kayo sila sa akong best friend. Ay. Mayo pag mo-focus na lang ako sa akong pag-eskwela. Kay graduating student na ako. Oh. Kinsa may ni-chat na ko? Oh. JP? JP? Kinsa may ng JP, ha? Ay, wait. Si JP ni? Ang classmate na ko sa una? Oh, siya na ni? Ako tubayan, bi. Replyan ako. Sa pila ka weeks na mo nga pagsigig chat-chat ni JP, no? Isig tawag-tawag. Gaan kayo kung pagbati niya. Ang hinuon, basi nagtungod kay kaila naming daan. So kan pag kinder hangtod na pag high school. Oh, wala. Nanawag si JP. Hello? Shaya, pwede na magkita? Ha? After pila ka years, nagkita na kita. Maog yun. Ang. Di naman ka pareha sa una nga. Sumuban ka ayo. Pero nahibawan naman ka, di ba? Kung anong sige ko panungog din mo. Oh. Hinumdumi ko maayo. Hiulin na akong pag, JP pa! Ugaragin ka, oy! Isang pagkitin ako, mama, ha! Di, mag-usapan sa imong mama to. Kay friends man sila sa akong mama. Igaragin ka! Siya, di man ang crying. Anak ko? Oh, ako na! Oh, nagipalimanan ni mo! Bad ka! Bad! Ang ako naging mahinumduman, no? Nagsige kag pangaway na ako. Hinumdumi pag high school na to. Ha? Shaya! Unsa naman, sad? Ay, grabe sa di mo eh. Sa'yo sa buntag. Init ng pikag ko. Eh, pagbaot, oy! Isamutan ko kunin mo. Papagay ka maanad ako. Pila na takatuig nga kaila. Suod na nga tong pamilya. Ya, wapagay mong kamaanad ako. Ambot lang giti mo, JP. Basta samukay ka. Uy, di gid ka pwedeng samukan ako. O gano'n ka, no? Kay, nakagusto ba ko nimo? Unsa? Sorry kayo ha kung nagsige ko pangaway nimo, Shaya. Mao mo ganay akong paagi. Aron tagdon ko nimo. JP. Sugton ba ko nimo, Shaya? Oh, ambot. Ambot ni mo, JP. Oh. Nakahinumdum na ka? Nanguyab ka na ako pag high school? Maayo kay ninumdum ka. Shaya, sugat sa una, hangtod karon. Uwa pagid mawang ang feelings mo. JP. Karon ng mga dagko na mata. O dili na ako ipaagi og sungog nga akong pagtagad nimo. Ipakita na ko paagi sa pagpangka o pagmahal. Sugto na ba ko nimo this time, Shaya? Oh, JP. Sa tinuod lang, nagkagusto naman sa kanimo, JP. So, dili ko magduha-duha sa pagsugot nimo. Yes! Yes! I love you, Shaya! Oy, nak. Naunsa man ka nga ganina ramang kang nagsigig panguy abdi ha.
Nakatuon pa kag tarong diha. Ay, ito ka kayong maoy. Ma, ano ka? Imong kong gitutukan? May nabantayan ko nimo. Nausabaya ang porma sa imong lawas. Murag na mataang ka. Onya, hilig na kayo kag mandikaon nga pagkaon bisag dili ka ingon ana sa una. Onya karon nagsige pag yung kagduka. Dili ka ha ka mabdos nak. Ma, Pagpiti anak, aron makasiguro ta. di ko ba naman hinuon ko? Oh, Nilinian na. Kinuo ko. Duha ka badlis. Positive. Magdos ko. Oh anak, unsa may resulta. Positive. Oh, Ginoo ko. Mabdos ka gyud. Nang ako pag-eskwela, ma. Graduating itaon ko. Isaon naman lang ako mga pangandoy. Anak, dili pa uwahi ang tanan. Dili angay ikaguol ang bata. Blessing ka na. Ang problema lang nato, ani. Kung unsay reaksyon ni JP. Mausa na akong ikabalakaan, ma. Ako siya tawagan, ma. Ako siya panion. Saya, ngano? Kung sa importante kayo nimong isulti. May problema pa? Ha? JP. JP, may akong problema. Dakong problema? Ngano? Ay paghilak. Sulbaron ta na. Mabdos ko. O, unsa? Saan ba din na ito, ha, JP? Graduating ba ako? Unya, ikaw rin nagtrabaho. Marang dili pag hindi na pa yung magsuldo, pero buhiyon bisa akong anak. Saan ba din na ito? Ayaw ka bala ka. Iwas ko sila. Ako'y bahala nga mga kwarta. Kaya mong buhion sa akong anak. Wa ka masuko nga mabdos ko. Ngano masuko mo? Nalipay mo gana hinuon ko. Kaya may anak na dayta. Amahan na dayo niya ako. JP. Sorry lang sa akong reaction kaniya. Siya kang ikaw. JP, dili ka ni may makapagong sa itong pangantoy. Dili babag ang mamahimo na tong anak sa itong mga pandoy. Imo na tong inspirasyon ng atong anak. Sa tanan kong buhaton. Sa tanan akong pagpaningkamot. JP. Samot ko nga maningkamot sa kinabuhi. Para nimo. Ug sa atong umaabot nga anak. JP. Masakit ako yung akong tiyan. Parang mga anak nagatingali ko, ma. Uy, mao pa. Tawagan ako si JP, ha? Mga to na to sa ospital. Pahuway lang sa, ha? Gisisaryan na ba ka? Okay naman, good ko. Ano pala, ka pala ka, good? Ganong dili ko taon. Pinangga kayo tamong duha sa atong anak. Buhaton ako ang tanan para ninyo. Salamat kayo, JP. Swerte kayo ko nga. Ikaw ang amahan sa kong anak. Kung swerte sa kay ko eh. Kaya gisugot ko nimo. Huwag ko magmahay nga nagpaabot ko nimo og pila ka tuig. Bisag hapit taon ta akong mawad paglaom. Kay pag-graduate na to sa high school. Na namatay iyang kinabuhi. Pero dili ko gusto magmahay sa uwahi. Nga wa ko manguyap og balik nimo. JP. Ug wa lang dama. Nga anam-anam na nakong natuman ang akong mga pangandoy. Ang akong damgo. Walang ibaw nga ang babae nga akong gipangandoy. Mao gyud inahan sa akong anak. Ug mao'y akong pakaslan pohon aron matawag na akong asawa. I love you, JP. Mahal pud kaayo ti ka, Shaya. Hindi ko magdahom. Nga akong kaaway pag kindergarten, may akong makadayunan. Human sa akong experience nga pagtraidor sa akong ex o akong best friend. Wa ko magtuo nga naapagiday lalaki nga tarong. Maong kamong naminaw karon, ayaw mo pagpakawa sa paglaom. Sa hustong panahon, moabot ra unya ang tawo nga para gid dinhin na lang kutob. Daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Ngayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Labi na ninyo Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Taguwala ko niyo sa pangan nga Joy, 21 anyos, my live-in partner apan wa pay anak. Itago na lang sad ang akong address. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong regla nga kalit lang nga nagkabuang. Aron niyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Nakay sobrang napkin di ma? Naani mo? Oo ma, nalimot kong palit. Tingdugo malunday na ako ron.
Ay, pagtanaw dito sa kontokador, kung naa pa ba? Salamat, ma. Maayo, kay nagtultulay imong reglano, Joy. Oo, noon, ma. Tagpilam sa kaadlaw. 5 to 7 ka adlaw. Pero hinay ragod kaayo ng 5 hangtod sa 7 ka adlaw, ma. Ay, maayo, mantika pagkalihid, dihang nagdaga ka. Maong normal ra gyud na imong regla. Oh, ingon ana day, ma. Mapoy pong sa atong mga katigwangan. Maong gilian ta jud ka, dihang nagdaga ka na. Ang mag-ilis sa day ko, ma, ha. Kay malapsan na unya ko. Di diha, Joy. Nganong niya naman sad ka, uy. Agoy, wa mas mood. Gitir is tingali ay. Katagaan gid ka. Mao nga ayaw jud kog surang-surang, ha. Lah, ingon ra ba sila ay? Nga og maminyo na kuno ang babae, di na sa puton kun magrigla. We, asa ko tuo. Lagi kuno. Suwahin ba nato minyo? Sa? Yabag ka na diha? Oh, minyo ana hinuon ka? Yabag na hinuon ko. Suwayan lagi nato. Kung tinuod ba? Minyo na ta, Joy. Minyo ko imo diha, uy. Kay may plano pa ko nga motrabaho sa syudad. Unsa? Sige na lakaw na. Kay matuog na ko. Unya na pamisita og usab na ako. Human sa akong rigla. Aron ganahan ko nga matubang nimo. Joy. Oh, manarbaho ka sa syudad? Unta, ma. Kay papoy sige standby din sa ato, uy. Nga bisag para palit napkin. Pangayoon pa na ako nimo. Oh, ikaw. Nya asam sa ka manarbaho? Mangita lagi ko sa syudad, ma. Daghan ko ng trabaho sa syudad. Og tuan naman sa daguban ko mga igagaw dito. Nahala, sige. Pero parang hindi papa nimo kung masugot. Sige na, good. Sugot na lang. Laay na kayo din sa ato, good. Kadugayan, ani. Maminyo gid ko og sayo ni Arman. Sa sige niya pamisita na ako magabi, eh. Mas maayo masab si Arman ang imong madayon kaysa maminyo ka og taga-syudad nga dili nato suito. Papa, uy. Kana ra ba mga taga-syudad kung mahibaw ang taga-probinsya ka, ilaron ka lang sa tamis nga mga pong. Papa, sad, uy. Kung mauman na, nangailad na unta ang ako mga igagaw og mga classmates nga tuwa sa syudad. Oh, ha? Sa magpailad, ragod na pagod. Oh. Why mailad kung dili sad ka magpailad? Oh. Mao nga sige na. Tugdi na kumain ka sa syudad pa. Luoy na kaay ko. Nga ako na lang nabilin din sa akong mga classmates ug mga igagaw. Ang uban nila, nang eskwela sa syudad. Ang uban na narbaho. O kay dili naman ka mo makapa-eskwela na ko. Manarbaho na lang ko dito pa. Haba, pa. Maayo gani, kinakasunod na dahil kong trabaho. Isip tindira ning kaila sa akong igagaw. O madugay, nakatrabaho na dayon ko. Oh, Joy, salamat na natultulan taragid ka. ano man? Nga mo nakatultol ka din sa akong gitrabahuan? Naaya nimo eh. Wa man ka pahibaw na kung mular ka gid ay kag syudad. Wa pa ko mangutahan ng papa nimo. Hain ka na dinhi sa syudad. Atagbot tingali ko sa pagpangita nimo. Man, Di na ta magbuwag ha. Mangita lang sa kong trabaho din sa syudad. Aron permita magkauban. pagid unta sa akong huna-huna nga magminyo. Kay gusto pa ko manirbaho. Kay pait kaayo nga dalaga nga standby. Maskin tara palit napkin, pangayoon pa nako sa akong ginikanan. Mao nga nanarbaho ko sa syudad. O gibiyaan ko unta ang akong uyab nga gusto na kay makigminyo nako. Pero giapas man noon ko sa syudad, og nadagit ko sa iyang kakulit, og nagtipon mi sa syudad. Unya, Sa tugtuman mo, Joy? hida, pills, Nagtumar kag pills? naniguro ko uy. Mamapdos pa lang ko. Pero ba si madaot ka na ha? Nga nagpills-pills man ka nga. Wa ka makaagi sa pagpanganak. Unya mo mabdos ko be, andam ka na ba? Makabuhi na ba ta sa ato unyang umaabot nga anak? Kinsa man niya mo bantay sa atong anak na pulos man ta doon ni trabaho. Joy, Mao na naniguro ko. Nagtumar ko og pills aron dili ko mamabdos. Kay wa baya mahibaw nga ako mga ginikanan nga nagtipo na ta dinhi sa syudad, nga wa pa tay kasal. Joy. Ay, salamat. Kay gidugo ko karon. Ahak baya aning kimtanga oy. Kaniadto. Maglagot ko nga moabot ang akong rigla. Kay hasol og bugat ta pamati nako sa akong lawas. Pero karon nga nagtipo namin ni Arman. Langit ang akong kalipay kung riglahon ako. Kay buti pasabot ana, dili ko mabdos. Animal sa kanis Arman oy. Wa gid ko long iining tawhana. Uy, hala ha. Wa naman day ko'y napkin. Nahurot naman di ay ang usa ka pak. Pila naman di ay kaadlaw ang akong rigla. Ano tuod? Si Mana Kape naman di ay ang akong rigla. Hala, ano to ka na di ni Huno? Ha? Hapit ang gimubuhan. Wa pa gimawa ang akong rigla. Unsa? Mga palitin pa kong laing napkin be. Kaya wa naman gimuhunong ang akong rigla.
Naunsa man di ay kako ini? Wa ka madao sa pagsige nimo tumar og pills, Joy. Unsa? Undangin na niya na pagtumar nimo ana. Nga naman mo mabdos ka. Andam ko mga mahan og moatubang sa imo mga ginikanan. Arman. Nahurot pa nimo tumar katong gipalit ato nga pills? Oh. Magpalit na sa doon takog lain. Yan nagpapalit. Kay nagtugi ko na daot na kaanak. O gusto na sa ko nga makaanak ta. Bago nga pagtumar-tumar ng pills. Dadaot ka naman siguro ng kalakiha. Duha ka tuig na nga giundagan ko ang pagtumar og pills. Apan wa pag ko mabdot nga gusto na unta kay namo nga mga anak ko. Kay mao say gusto sa akong kalib-in. Og kadto naman sa untang usa ka pack nga pills ang akong natumar. Akong giundangan kay dili lagi mohunong ang akong regla. Usahay moabot og usa ka buwan kong dugon. Og may usa ka buwan pa og tunga. Nahadlo ko adto, mao nga ako na lang giundangan. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana, makadaot ba di ay o pagtumar og pills sa babae nga dalaga pa o wa pa makaagi og panganak? Ikaduhang pangutana, dihang nagtumar ko og pills, dili man mo undang ang akong dugo. Usahay, moabot og usa ka buwan o usa ka buwan og tunga. Makabuang di ay ang regla kung magtumar og pills? Ikaduhang pangutana, duha ka tuig ko nang giundangan ang pagtumar sa pills sa kahadlok nga madaot ko. O gusto na sad sa akong kalib-in nga makaanak na mi. Apan, wa man gyud ko mamabdos. Nadaot na kaha ang ako matres nga usar man to kapak nga pills ang akong natumar. Ikaw pa to katapusang pangutana. Unsaon man ako pagsuta kung nadaot ba gyud ang akong matres og aron mo mabdos na sad ko. Asa man ko nga doktor nga moduol og pila sad kaha ang magasto kung magpaatiman ko aron ko mabdos. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Joy. Mayo nga daw mga suking tigpaminaw dinhi sa tong programa. Kini ang akong suliran. Aniya na sab ako si Dr. Rene Obra makig-uban kaninyo sa inyong mga problema sa kinabuhi, mga kalibog, gumunhap, naghasol sa inyong unahuna, mga punto medical, personal, behavioral, emotional, psychological o problema sa mga ginadiling drugas. Mutambag sa kami sa mga legal problem nimo or ninyo, pero ang in charge gyud na nga akong dugay nga na-miss nga partner. I miss your partner. Kaya yung mga legal problema pagkatambagan ka na ni Atty. Elaine Bathan. Until now, because of this COVID-19 pandemic, nag-social distancing lang gihapon kami sa akong partner, no? Kumusta naman ka, partner? I'm sure gwapa lang gihapon ka, no? Ang atong pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-sulat, di ka na mo pwede kanina ipadala sa among email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page o sa among buhatan rin sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning dakbayan sa Sugbo. Unang pangutana ni Joy, makadaot ba di ay ang pagtumar og pills sa babae nga dalaga pa o wala pa makaagi og anak? Di man makadaot. Kuan na gud ni siya. Kanang murag contraception. Same ra sa nakaanak na, no? Pati ragot po sa nakaanak na o wa pa makaanak, di ba makadaot? But naani siya yung mga inonta mga effect, no? Na uban mo complain og breast tenderness, murag mosakit og ikapon ang breast. Unya nay bleeding in between period, no? Nya murag kasukaon, nya moubos ang sex drive, no? So, delikado kayo sa stroke or heart attack kay simbakol lang na ay thrombosis kung mahitabo, ma-develop ng dapita. So, akong tubag sa unang pangutana nimo, dili makadaot. Ikaduhang pangutana, diha nagtumar ko og pills, di man undang ang akong dugo. Usay mo abot og usa ka buwan og tunga. Makabuang dai sa regla ang pagtumar og pills. Sa ako nag-ingon na ay mahitabo nga bleeding in between period. Mo na gitawag og intermenstrual bleeding or metrorrhagia. Ako na gisgutan sa katong susama ani nga problema nga ipadala nato itong una. So, naay other causes aning mag-bleeding ka in between period. Uban sa mga babae, naay ma-diskubrihan nga mayuma or endometriosis. Or si bakog nag-miscarriage. O hormonal imbalance o naay problema sa thyroid gland. Or stress ba ka? Usa po na, no? Stress ka, dili na normal ang imong hormone level, or naa ba kay infection, or simba kulang og naa kay malignancy going on. So ako ikasugyot, Joy, go and see an OB-GYN. Kay general rule sa OB before birth control method og kanang tambagan kag sa sakto gyud nimo, no? So na ako balikon naay gitawag nitog intermenstrual bleeding.
or Metro Radya. So may mahibalot ang naa din ni ingon ni ani. Ikatulong pangutana. Duha ka tuig na nang giundang ang pagtumar og pills sa kahadlok nga madaot ko. Ug gusto na sa akong live-in nga makaanak mi. Apan wala man gyud mi or ko mumabdos. Nadaot na ka ang akong matris nga usara man kapak sa pills ang akong gitumar. Sa ako nang ingon, you go and see and ubigay ni diya sa inyo. No, wa man mo gibutang imong address. Pero anywhere din sa Pilipinas, naamantay mga ubigay ni. Kaya mga ubigay ni mga eksperto aning problema ha. Nga examine ka, no? I-physical examination ka, o tanawon ang imong mattress, ovary, maybe mo-order na siya laboratory workup for hormone level nimo. Kung if normal ra ka, base no kay imong partner may problema, no? Ipa-sperm count na siya. Dili lang sperm count, kundi dili hasta ang motility o structure sa iyang sperm. As we all know, ang normal sperm count, sumasa akong libalan, gikan sa 15 ngadto sa 200 milyones kada milliliter of semen. Akong balikon, normal nga sperm count, 15 milyones ngadto sa 200 milyones kada milliliter nga semen. So kung may mga sperm count mo ubos og 15 milyones, so low sperm count ka. O ang motility niya must be taas yun, mga 32 to 25%. So mumatter ang motility o ang structure sa sperm sa imong sex partner. Mao na nga, himuuna nga to sa clinic o sa hospital kung asa man ka moduol sa imong ubigay ni. So ikaupat nga pangutana, o katapusan, kung saan man ako pagsuta kung nadaot pag good ang akong nga test, kung garon nabdos na sad ko, asa man kong doktor nga moduol ug pila man sa ang magasto kung magpaatiman ko aron mumnabdos ko. So, depende ra na kung asa ka moduol nga ubigay niya. Diba ka sa doktor nga nagtrabaho sa government hospital or private doktor ba? Malagi na. Preyal ko po hotel nga gusto kag nindot lang nga accommodation, ari kas mga 5 star o medyo minus budget, narelas mga lodging house. So ngadto sa ubigay nimo ipi ka ultrasound. Kanya, kuan ka. Bisag, fertility exam siguro ka. Ana sa fertility clinic. Naatay mga fertility clinic. Mangutana lang mo og asa nga mas doon sa inyong lugar nga himutangan. Kung manimugbutan yung address, no? Or kung balikon, maybe hormonal level test ka, thyroid nga function test, no? Mo na pagkahimuon. So, kung minus na budget, mudool ta ngadto sa government hospital o bigay ni. Kung nara ka sa Sugbo, pwede kang muadto sa Vicente Soto. Pagbantay lang COVID, kaya pa pong COVID sa Vicente Soto, mudool kang ngadto sa ubigay ni department, doola lang si Doktora Hilin Madamba. Mo na hipi diha sa ilang department, nag-refer ka ni Doktor ni Obra. Basig tagaan kag pagtagad kay kaila man mi, no? So mao na. So manghinaot ko nga aduna na sa kamoy nakutlo nga pagtulunan karong adlaw. Ako si Dr. Rene Obra with my partner. Nadugay na nakong na-miss gyud. Ato ni Ellen Bathan, maning kamot gyud mi nga makahatag mig kolor kinabuhi kahayag sa inyong mga sulat-suliran nga gipadangat diri kanamo. Dili kamo maulaw, maikog, mangluod kung usahay dugay mahatag pagtagad ng inyong mga sulat-suliran kay daghan gyud mig madawat diri nga mga sulat-suliran. Atong Facebook, sa atong email o sa atong postal address. So once again, gikan kanamo diri sa Radio Mindanao Network, Radio mo Nationwide Tatak RMN. Daghang salamat kayo sa inyong pagpaminaw o mayong adlaw.